Rosa taga Sentro Digon sa ka-LML. Naman namong kuan sa CFD. Mao. Kay ready na kuan lang ang akong topic. Dapat unta maguna mo ko Biblia. Kay Biblia. Bible. Kay nagbuhatan ko ginana aron pag-summarize pero isa-isa din ako ang kinatibuk-an. Okay. Ang topic Biblia. Atong mahinumduman nga kining Biblia produkto gini sa Katoliko. Hinimo ni sa mga obispo ug mga kaparian. Kanang laing sikta nagphotocopy lang na sila. Ang nagkulikta mga obispo gyud nga gisugdan ni Saint Ireneo nga obispo og ni Eusebio. Ang Biblia adunay duha ka bahin, gitawagan ni nagbay kay daan bagong tugon. Then ang balls at pa symbol kanang gikolekta ba gitipon-tipon gipilian man na nila ang maayo mo ilang sulod sa kalibro nga gitawag og Biblia. Nga hinimo ni sa karaang panahon sa mga tao nga mga propeta, hari, katong mga karaan nga aduna sila mga tradisyon ilang gihimog sa kalibro. Atong masabtan nga sa sinugdanan ang mensahe sa Dios sa wala pa ang Biblia gipamaagi ni sa usa ka damgo nga dunay anghel ato man ang mabasa sa Biblia kato si Anghel Gabriel then pinaagi damgo dayon aduna po'y uran o direct nga paghihistorya sa karaan nga kasulatan sa panahon ni Moises, nabati lang niya ang tingog sa Dios kay dili magkita-kita sa Dios kun dili ta mahimong balaan. Dayon og ang sa panahon na taon ni Jesus sa New Testament adunay oral o direct nga pagmensahe sa panahon ni Jesus na taon na si Jesus pinaagi sa 12 ka apostoles. Mo dito siya nga direct dito nga mensahe ni sa kang Jesus atong mabati. Diha sa Biblia adunay 73 ka libro. Ang Biblia ang gitawag chapter ana kanang dako nga number o kapitulo usa ka arsobispo ang naghimo ana si Hugo de Santo Caro og Stephen Langton sa tuig 1329. Ang chapter kanang dagko nga number sa Biblia mikabat ni og 35,236 kanang mga dagkong number sa Biblia. Ang verses ang naghimo og verse kanang gagmay nga number diha sa Biblia usa ka pari nga si Santis Pagninos. Maato nahimo siyang 73 ka libro bago og daan kay ang daan 46 man ug ang bag-o 27. Nahuman ni ang paghimo sa libro sa kagatos ka tuig. Ug nahuman ni siya sa 365 AD ang pag-simbol sa Biblia ang pagtigom-tigom. Ang Biblia gitawag ni siya og usa ka sagrado nga butang, usa ka balaan nga butang kay kini pulong sa Dios, gikan sa Dios ug gahom sa Dios. Ug ato kining kinabuhi ug atong batasanon ang makanunayong pagbasa sa Biblia makausab kini sa atong dili maayong mga batasan nga aduna tay pagpugong sa pagpakasala pinaagi sa makanunayon nga pagbasa sa Biblia. Diya sa Biblia dunay Deuterocanon dinha, dunay 7 ka Deuterocanon nga mao ang Tobit, Judith, Baruch, kaalam ni Solomon,
Sirach Makabiyo 1 Makabiyo 2 mo na siya ang gitawag og Deuterocanon. Diya sa Biblia sa karaang panahon ang pinulungan ana Hebreo sa dapit sa mga Hebreohanon o Grego sa nasod sa Greece o Aramaico usapon ni siya kanasod na na-translate lang ning Biblia sa Latin pinaagi ni Saint Jerome usa ka santos nga naghimo sa Biblia nga gilatin na hangtod nga karon nahimo ng binisaya. Pero sa wala pa ni nahimo ang Biblia kay sa unang panahon wala pa may papel ang mga gisulatan nila pinaagi sa bato na hinumduman nato itong napulo kasugo ni Moises sa bukid sa Sinai dito sa bato. Ang uban sa tingga, ang uban sa pamaagi sa panit sa kahoy kay wa pa may papel sa una din sa panit sa hayop. Pero wala to siya nagpadayon kay mahurot ko ng atong hayop o pagpanit ng sulatan kay ang pulong sa Dios dili gani makaarang sa kalibutan. Kanang Biblia di ko ala siya gipili na siya ang himong libro diha. Muna karon nga nagpasalamat ang naimbento ang papel kay aduna nagilibro. Muna gikinahanglan nga ato ning batasanon ang pagbasa niini sa tanang adlaw kung mahimo daw ingon ng pari nga sa isa ka tuig humanon gini magbasa ang Biblia. Anam-anamon lang gud kun kanu sa makalugan. Ang Biblia ang pagsabot ana dili nato iliteral pagsabot kay anaay mga sambingay ni ana adunay awit dunay balak doon siya kasaysayan sa tradisyon, dipindi ko sa ilang nasod, ilang mga kultura. Muna nga, dili ta mo basa o sa lang ka verse, magbasa ta isa ka chapter, ano masabtan na to ang tibuhok kasaysayan sa Biblia. Muna siya ang kininggi summarize, din akong isa-isa ang kinatibukan aron inyong masabtan. Sa tinuuray gino ang Biblia gahom gud sa Dios kay nagtudlo man ni nato ug nagtambag sa unsay matarong nga buhaton. Ang Biblia tradisyon ug awtoridad sa Santa Iglesia. Panudlo sa Santa Iglesia, ang Santa Iglesia gihatagan ni Kristo sa buktong katungod sa pagtudlo ug paghubad sa Dios nang gipadayag nga nakarga sa Biblia nga mao ang Dios nung gipadayag ug nasulat sa tradisyon nga mo ang nahipasa pinaagi sa binaba nga panudlo. Ang Santa Iglesia wala magkuha sa hingpit nga kasiguruan sa tanan nga gipadayag sa Dios gikan sa Biblia lamang kundi sa duha ka tinubdan mao ang Biblia ug ang tradisyon. Dili naman ta nakabase diha lang sa Biblia. Sa wala pa ang Biblia doon na may tradisyon kato bitang mga tugumanon sa atong makakaraanan nga nagtuo gyud nga dunay Dios. Ang Biblia ug ang tradisyon angay nga hatagan og samang pagtagad isip sudanan sa pulong sa Dios. Ang katungod sa pagkadili masayop ug pagpanudlo labot sa kinahanglan alang sa kaluwasan sa tawo. Wala isaad ni Kristo ngadto sa matag magbabasa sa Biblia, kundi ngadto sa buhi nga awtoridad sa Santa Iglesia nga gitawag og magisterium nga gilangkuban sa Santo Papa ug sa tanang kaobispuhan nga nahiusa sa Santo Papa. Kining Biblia kining atong nahimutangan utay gyud gikan sa 12 ka apostoles, di ba si San Pedro man ang gitugyanan ni Kristo may unang Santo Papa ug hantod karon nga ika-267 na ka Santo Papa si Leo the 14. Nya ang kanapon atong utay jud ta nga gikan sa Santo Papa ngadto sa mga obispo, ang obispo nato sa pagadian ika-6 na ka obispo.
Dayon nganhi sa atong kaparian, kutay gikan sa pari nganhi sa mga LML, mga laiko, mga alagad. Sa ato pa din ang atong mga pagbasa liturhikanhon haom sa panahon. Una nga usa ra gyud ang atong pagbasa tibuok kalibutan. Adunay mga pagsupak niini nga giingon sa laing mga tinuuhan. Og naa po ni sa Biblia pero lahi lang nila pagsabot. Kay si San Pablo miingon ayaw ka mo pagdawat og pagtulunan nga kapin sa nasulat. Mo na yung pagsupak mo na gitindugan sa laing sikta nga ilang ibatok nato pero matubag na nato sa unahan. Busa dili day kita padawaton niya nang wala masulat sa Biblia kay mao man na ilang baruganan niya kana lang yung sa Biblia kay Bible alone man sila. Kita dili man Biblia ra naman tay tradisyon. Dinaapad yung mga lain nilang pagsupak nag-ingon nga si Jesus nagsalikway niya ng tradisyon. Tungod sa inyong mga tradisyon inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Mabasa man po na sa Malakias 15:6. Pero tubago na siya kanang tanan tubago na siya giingon diri maayo nga makat-on kita sa panig-ingnan nga gihatag sa katawhan sa Dios sa daang tugon. Kun doon na may katawhan nga naghatag og dako nga pagtamod sa kasulatan walay makatupong sa mga Hudiyo. Sila ang unang nagupot sa pulong sa Dios. Ang kasulatan mao ang ilang garbo sa takna sa ilang kadaugan ug ang ilang paglaom panahon sa kalisdanan. Apan wala gayud sila maghuna-huna sa pagkinaugalingon nga pagsabot niini aron ilang masayran ang kabubuton sa Dios. Hinuon ang Dios nagpili og mga pari nga maoy mutudlo kanila ngadto kamo sa kaparian ug sa maghuhukom nga atoa didto ug adto kamo magpakisayod kanila ato ni mabasa sa Deuteronomio 15 o 17:9. Ato pa unsay atong mga kalibog adto ta sa pari mangutana kay duna sila ang dunay katungod nga gibinlan ni Jesus. Dili ta adto mangutana ug magpakisayod sa laing sikta. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot niini. Mabasa sa Nehemias 8:8. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang akong katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga lagbing gamhanan. Klaro kay no? Adto gid ta sa pari magpakisayod mangutana kay daghan sila nibalaan. Kay mga balaan sila nga tao. O diha sa bagong tugon ugdahan ni Jesus ang bagong katawan sa Dios nga mao ang iglesia. Kanang iglesia dili na binisaya kinat sila na siya og atong ibinisaya katawhan. Ikaw si naingon dirios, ikaw si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan ang maganghan sa hadis dili makabuntog niini. Mabasa na siya sa Mateo 16:18. Og taliwala sa iyang mga tinun-an sa Jesus nagpili og napulog duha nga gitawag niya mga apostoles. Nga apostoles 12 ka buok. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an og gipili niya ang 12 kanila nga mga apostoles. Atong mabasa sa Lucas 6:13. Og kini sila iyang ipadala ngadto sa tibuok kalibutan aron pagpadayon sa iyang misyon sa pagpanudlo ug pagdumalas ug pagbalaan sa iyang katawhan. Ang gitugyanan sa Dios sa mga apostoles ning gipadayon po ni sa Santo Papa. Then kutay na gyud nga sa obispo kaparian ug kanang mga laiko kami nga CFD usa sa nagmisyon alang sa pagpasabot sa pagtulunan sa pagtuong Katolikon dinta malhin og laing sikta. Naanata sa tinuod nga relihiyon mo na magtinuod na lang gyud ta. Gihatag kanato ang tanang gahom sa langit ug sa yuta busa pandakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong tinun-an ug bantayi sila ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay
hangtod sa katapusan sa kalibutan. Okay, kini nga linya mo may dako kayong paglaom nato nga mag-uban si Kristo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan ko sa wajite kahatukan padayon kita taliwala sa mga cross sa atong kinabuhi. Sa laing bahin si Jesus mipasidaan sa labing bugat nga silot niadtong mosalikway kanila. Ug kon ana ay balay o lungsod nga dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura mabasa sa Mateo 10:14 ngadto sa 15. Ug ang mga apostoles nga nasayod sa kagahuman nga gihatag kanila sa Ginoo migamit pod sa maong awtoridad sa pagpanudlo ug pagbadlong sa mga sayop nga pagtulunan. Apan bisan kung kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo sa